Mulaom kita nga moabot ang sakto nga panahon nga ang dugay na natong giampo sa Dios matuman. Mulaom kita nga ayuhon sa Dios ang atong mga sakit nga wa nay kaayuhan ug labaw sa tanan. Mulaom kita nga ang atong giampo nga dugay na natong gitipigan sa kaluoy sa Dios ihatag niya. Praise thee, Jesus and Mary. Maayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon ko diha ni Kristo. Ako si Sister Maria Charina Acosta Tincang from the Daughters of Saint Teresa. Ania na usab kita karon sa atong inadlaw nga tulumanon. Ang palandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon, Mark chapter 5, verses 1 to 20, nagsaysay sa usa ka tawo nga wala sa huna-huna ug dugay ng gisamok sa demonyo kay siya giyawaan. Kung atong i-picture out sa atong konteksto karon, ang tawo nga mayawaan, problema kini sa katilingban. Magdala kini kadaot, kalibog, kalisang, labi na gayud sa pamilya nga nahintungdan. Siguro makaingon ta, grabe jud ang struggle nga ilang nasinati. Sa matag adlaw nakigbugno sa kasakit, sa pagbati tungod kay ang mga tawo mo palayo kanimo. Ang tanang oras magbantay ka kay ang tawo nga giyawaan wala sa sakto nga panghuna-una. Walay tarong nga pagpahulay kay sa kanunay dili makatulog. Dili nato ma-imagine sa ang giingon sa ebanghelyo nga dugay ng panahon. Mao siguro nakaingon siya kang Jesus nga dili na lang papahawaon ang panulay nga naa kaniya. Nabungat kini sa iyang baba tungod kay nawad-an na siyang paglaom. Ingon man ang mga tawo nga nagpalibot kaniya nga para nila wala nay kaayuhan ang iyang balatian, para nila dili na mabag-o ang iyang kinabuhi, ug para nila dili na madala bisan pag-ampuan sa kadaghan. In other words, they tend to give up. Apan mga igsuon, sukwahi ang ilang pagtuo, kay ang tawo giayo sa Ginoo. Gikan sa iyang pagkagiyawaan, ug wala sa huna-huna, ngadto sa iyang pagkakalma ug may buot na. Ang Dios nagmaluluyon kaniya. Mga igsuon ko diha ni Kristo, kung si Jesus mahimong magbag-o sa kinabuhi ni ining tawo nga hingpit ng giyawaan, nan aduna pay paglaom sa bisan kinsa, busa, gihagit kita nga magmalaumon bisan unsa kalisod ang atong sitwasyon karon nga giagian. Matud pa ni Saint Teresa of Avila, pain is never permanent. Mulaom kita nga moabot ang sakto nga panahon nga ang dugay na natong giampo sa Dios matuman. Mulaom kita nga ayuhon sa Dios ang atong mga sakit nga wa nay kaayuhan ug labaw sa tanan. Mulaom kita nga ang atong giampo nga dugay na natong gitipigan sa kaluoy sa Dios ihatag niya. Sama sa tawo nga gisgutan sa ebanghelyo, naayo siya tungod sa dakong kaluoy sa Dios. Mao gihagit kita nga mosalig kita sa iyang dakong kaluoy, kay siya miingon sa Jeremiah chapter 19 verses 11 to 12, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw, alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot o paghatag kaniyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Unya mo sangpit ug moduol kamo kanako ug tubagon ko kamo.